I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Mao ba? Sige, anya. Ha, sample ni ma, sample na. Nana. Oh. Nanay picture. Uy! Ako malagi ng picture! Nayabag ka, Paing? Imo kong una yun? Nayabag na ba ka, ha? Ha? Kapal, Unay ka man! sample raman na. Ay, bisan na! Ayoko gimo ang sampol, ana! Di lagi. Tanawa lang. Ay, kahadlo ko. Awa. Wa mo kayo daotang plano ni mo. Wa ko gibuhat. Pero, kiningi mo picture, nawa ha? Dayon, tanawa diri skilid. Oh, Na ay mga option. nya. Kini akong piliyon ng tika. Tikol. Akong i-click ha, o i-drag ko ni paingon sa imong picture. Oh. Taympaoy kagilok ba yan? Nagilok. Effective ba? Effective kaysa? Ay, pastila. Kung gol ka magkapahinga ka. Pahing na yun. Ay, hunungan na daw. Wala. Uy, Ako nang gi-stop. Ako nang gihawa imong picture. Remove na ako. hala ka no? Tinuod gidi ay ni Paing. Tinuod lagi. Nagduda gyapon ka? Sige, suwayin na itong lain. Uy, Di na sa gitik ko, anasad. unsa ba? Kani, sakit na. Oy, ayaw ba ya? Pag binuang dihabag na ka? Di lagi mauwi, di. Ako rin nang gipakita ni mo. Pero Paing, dili ka mapriso ini? Isugod taon. Di ba sugo mo patay, ma? Di la suguan na, uy. Unyag day mamatay. Wala ko labot. Basta kay di ko, di ko mo patay. O kung mahitabo na, di masad ako'y mo patay, di ba? Wa man ako butangi o option nga kill. Pero, gikulbaan manggugo ini Painggod. Ay, kulba, good ma. Pangwartar ko ning ato. O para musikat ko. Maurag yapon ang akong buhaton. Sikreto ng akong pamarang. Pero, ang pagtambal mo'y akong ipubliko. Maghimo kong social media account na mag-advertise sa akong abilidad sa pagpanambal. Labi na sa mga gibarang. Master Paing? Oo, kuya. Mo na yung account name. Ang iyang mga services nga gi-offer kay treatment of barang, pangpaswerte o mga panagang sa mga badlang o love potion, kuya. Ha? Kuya, wag niya. Iyag yung gi-advertise ang lumay? Lagi, kuya. Gagod. Pasag din na siya eh. Iyahasan ha. Gana naman siya ni Ana. Tarawa, kuya. Tarawa, oh. Dagan ng tao sa ila. Pasag din na sila, Boboy. Ay si pamantay nila. Okay, kuya. Ano yung mga nagpadong din, kuya? Unsa na may ato ninyo, mga igsoon? Unsa may ato? Kuan mangundok kanang nagpasiatab lagi si Pae nga makaayo siya og sakit sa barang. Mo ba? Oh, Niya? Basin sab. ano na sa sila baligya nga pagpasulti ko no, Dok. Pasag nila na sila. Ilahaman sab na. Panambal sa dog mga sakit sa barang, Dok. Ayog paluping ni Paing. Alayo na kaya siya ni mo, oy. Unsa man ako sa pagpanambal og sakit sa barang, Brad? Di man kumutuo ana. Uy, Di na tinuod ang barang, bro. Noy. Ha? Himo-himo na, Noy, bro. Uy! Uy! Unsa man to? Ayaw ninyong tapok eh!
Maluwa na ko. Maluoy ka paing. Tibagi ko paing. Uy, kay taba. Ang tanod man din ni nga init kay nako. O Brad, naunsa man ka? Ayaw ako. Ako isaan. Ay, ikaw lang akong amo kung imo ko maayo. Ha? Uy, mo ba? Nakadungog ang tanan sa imong gisulti, ha? Kadungog mo, di ba? Okay. Ayuhon ti ka. Ug diha dayon kuno kuya. Naulian ang tanod. Mao ba? Giyon sa man niya paghikap. O sa man, gihikap niya o unsa man niya gibuhat? May gipainom ba siya gana? Wa man kuno kuya. Nag-computer man kuno sa paing, nag-computer ba? Unya, naulian naman dayon kunong tanod. Nalagsik ra kuno dayon. Wa na masigsuka. Ngigagol. Lagi. Mao bitaw nga ni bilib ang mga tao. Aber kanin kuno nilag. Wa ra tagda ni paing kay nag-computer man siya. Unya, mao na dayon to. Naulian ang tanod. Mao ba? Gapas, Niara. Pila ka lugas nga bugas. Niara. Dahon nga laurel. Niara. Ug. 3 ka piso nga coins. Okay na. Boboy? Kuya? Oh, unsa man na? Unsa nang gitaguan nimo? Wa man. Unsay wa? Ay! Unsa man ni? Unsa ni Boboy? Unsa ni? Kuwan kuya, kaning gapas, dahon nga laurel, sinsiyo ug bugas. Akong giso sa plastik. Pero unsa man ni? Awara kuya. Kaning suno-suno ra gud nako. Namaka ka na ko Boboy ha? Pero unsa ni? Kuwan kuya. Para isot sa pitaka aron surtihon. Ha? Ug diin man nimo makaton ni? Kang paing? Ay, nadungga naman ako sa mga tao kuya. Suway-suway naman sa ning ako gud kung tinuod ba. Boboy, unsa may akong gitudlo nimo para swertehon? Unsa? Kuwan kuya. Ay. Manikaw mo og magkugi. Muna! Kay bisan usa ka sakong bugas, usa ka sakong dahon sa laurel, usa ka sakong gapas, ug usa ka sakong sinsiyo, mo imong isud sa imong pitaka, kung dili ka maning kamot og magkugi, di ka ra gihapon swertehon. Oh, Boboy. Ano nagtimi-timi man ka? Nakunahon na lang kuya. Di nilagay kay tadaghan og pasyente no. Di, mas maayo. Kay nagpasabot nga, di na kayo daghan ang may gipamati sa lawas. Kapila man kumusulti ni mo, anak, di ba? Ay okay ra lagi unta na kuya, pero naman ko yung mga nakit-an nga mga suki nato ba. Nga naan ron pirmi silang paing. Mao ba? Lagi kuya. Oh, way problema. Na may katungod ang tao sa pagpili. Kung ganana sila ni Paing, magpatambal, di ka na problema. Ang kadaghanan ba yun kuya? Kay mga babae? Ano di kung mga babae? Mga daga pa yun. Unya lagi? Sa una, sige man sila dinhi sa ato kay na-crush mo na sila nimo. No, da pa man. Tinuod lagi kuya. Aw di, si Paing na sa tingali ang crush nila karon. Wala. Kinsa marong bayana? Uy, hala. Hello. Unsay ato ninyo? Mo sila mga babayana ang akong giingon nimo. Kana? Ha? Kuya, naas likuptan nga murag spray ba? Uy, bantay kuya! Mikay! Dagan! Babay! Balik na ni Makoy! Daki ba? Girls! Girls, paminaw ha! Ano ba? Wako kay baon sa to inyong gispray ha, labi na ikaw bayhana ka. Wako kay baon sa to inyong gispray ni kuya, nga karon ako may naigo. Pero,
sultihan ta mo no. Akong pananaw ninyo ba? Kay mura mo mga contestant sa Miss Universe. And I love you all! Come to Papa! Come! Murag, layo-layo na kong naabdan. Muhinay-hinay na ko. Kutasa. Mura kong kalipungon. Imog! Yeah. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!